Sinubuanong binisaya kauban si Teacher Myra. Hello mga bata! Kamusta naman ka? Nalipay na pud ko kay nagkita na pud ta usab diri sa atong klase. Karong adlaw mao kini ang atong mga himuon sa atong pagtuon. Maingon ang tingog sa letrang Y. Mailhan ang mga butang o hulagway nga nagsugod sa letrang Y. Masulti ang sinugdanang tingog o letra sa kada ngalan sa hulagway. Ug masulat ang uppercase ug lowercase y. Atong tun-an karon ang letrang Y. Mao kini ang uppercase Y o ang dako nga letra. Ang tupad niini kay ang lowercase y o ang gamay na letra. Ang tingog sa letrang Y kay Y, Y, Y. Dungan ta mga bata, Y, Y, Y. Sakto mga bata. Ang key picture sa letrang Y kay si Yaya. Yaya. Kinsa ni siya mga bata? Tama, siya si Yaya. Yaya. Ang sunod na hulagway nga nagsugod sa letrang Y kay Yoyo. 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 Kamu daw mga bata unsa kini? Sakto. Ang sunod kay Yahweh. Yahweh. Sabay daw si Teacher Myra? Yahweh. Very good mga bata. Ang sunod kay Yate. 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 Sabay daw mga bata? Tama. Kini ang Yate. Yate. Ang sunod na hulagway kay Yema. Yema. Kamu daw unsa kini? Yema. Yes, kini kay Yema sa katamis nga pagkaon. Ang sunod kay Yeso. Yeso or kanang chalk sa English. Kamu daw unsa kini? Yes, kini kay Yeso. Ang ulahing hulagway nga nagsugod sa letrang Y kay Yuta. Yuta. Kamu daw unsa kini mga bata? Tama, kini ang Yuta. Karon mga bata, kay naapoy mga pangutana na inyong kinahanglang tubagon. Andam na ba mo? Sige, maminaw ka ug maayo ha. Ingon kay Teacher Myra ang nawalang sinugdanang letra o tingog sa kada ngalan sa hulagway. Sama niini. Yahweh. Yahweh. Unsa man ang inyong tubag? Sakto mga bata. Ang hustong tubag kay letrang Y. Yahweh. Yahweh. Kamu daw? Yes, tama na pud. Ang ikaduhang hulagway kay Yuta. Yuta. Unsa man ang nawalang sinugdanang letra o tingog niini? Unsa imong tubag? Tama. Ang hustong tubag kay letrang Y. Yuta. Kamu daw palihog og ingon? Correct. Ang ikatulong hulagway kay Yema. Yema. Unsa man daw ang nawalang letra sa sinugdanan? Correct mga bata. Kini kay ang letrang Y. Yema. Yema. Sabay daw tang moingon? Yema. Yema. Pagkahawd ninyo oy. Ang sunod na hulagway kay ang dulaang Yoyo. Yoyo.
Iingon kay Teacher Myra ang sinugdanang letra o tingog na nawala sa ngalan ni ini. Yes! Husto imong tubag. Ang letrang Y. Sabay daw tang moingon, yoyo, yoyo. Well done mga bata. Ang sunod na hulagway kay si Yaya, Yaya. Unsa man daw ang nawalang letra sa sinugdanan? Correct! Kininapod kay ang letrang Y. Tanan mo ingon sa ngalan ni ini? Yaya. Yaya. Very good. Ang ulahing hulagway kay ang yate. Yate. Iingon kay Teacher Myra ang nawalang letra sa sinugdanan. Husto! Kini kay ang letrang Y. Ang sound o tingog sa letrang Y? Yes! So sabay ta mo ingon sa ngalan ni ining hulagway. Yate. Yate. Very good mga bata! Sama sa inyong gihimo sa mga niagi natong leksyon, oras na pod sa inyong pag-practice og sulat sa uppercase ug lowercase nga letrang Y. Isulat ninyo kini sa usa ka limpyong papel. Paningkamuti ha nga hanay ang imong pagkasulat aron mahanas na jud ka. Unya, kung humana ka, ipakita dayon sa imong mga ginikanan ang imong trabaho. Sigurado kung kaya jud nimo ni kay grade 1 na gud ka. Sige mga bata, good luck ha! Nalipay jud og maayo si Teacher Myra kay nakita nako ang imong pagpaningkamot na makat-on diri sa atong klase. Palihog og subscribe sa channel ni Teacher Myra ha, aron mahibalo dayon ka kung adunay bagong video diri sa ato ang klase. Magkita-kita ta sunod mga bata ha. Bye-bye!